karon apo na. Apo na. Daghan kay mangagi karon. Ayun ya. Magsiktuhin ka. Mag-retire ka ni. Aw, lapo bre sa tayo matuwa. Ayun, nay Kung karon. semua agi, ato na lisod-lisoron ato muhatag na sa kuan. Botag ko na. Maksuporta na ka rin. Bati ka. Pabota. Na, magpabota ka rin. Na, lagi mo agi motor gini lagi. Ang ato niya nga. Basta karon may bawaan na nila. Kung sa atong gibuhat rin. Spektoho na to. Inspektor. Kanawa ha. Ikan sa ligid. Oh, Antod sa brake. Ang iyang mga siga-siga, tanaw na to. kuan sa violation nila. Ato nang kuano violation. Karon. Ano daan mo ba? Ano na tayo listahan para violation ani? Ano yung mga gig, hapit ng mga 5. Karon Singko na? Ha? 5 na. Umro ka na 5 sa 61 naman siguro. Tanawa na. Stop. Na ato lang gi check. Pumunta na ako sa grupo to ato stop 40. No, stop 40 ato na. Grupo. Ato sa ilaro niya. Yung taga syudad mga hait kayo. Dali ni mga Ato nang kuno ron. Paabot ah. Paabot sa mga giro. tay. Wait, bali. Tay, wala ba ko dalang helmet ni ko gid ko. Tatos. Sa umay pagagin ko ani nga wala ba lang gaan dito. Tay, ko wala maglawas ng duwa. Sa ko diskarten ko kagi ko ano. Ko ko uniform na kay short na sila, sila sa sila. Kaya naman mit sila. Kaagir ko ani. Tingnan ko ni. Yan pre. Tanaw ba yo? Nanay motor nagpadong. Na. Ato nang lisod-lisod tanaw. Laro kayo. Ganoon. Wa kini lisensya gid. Ano din siya panagan no? Napadong yo. Ikan Para. Dili dili ba? Oh, dapat. Sir, sama na sir. Checkpoint. Tanaw. Stop. Check. Point. Oh. Ano nga nang stop niyo sayop mo na spelling? Ay. Ano Ano lang pangutana na. Gramo ka. Yung sa suwat ko pati lagi ka. Naka-lisensya? Naka-lisensya mo? Ha? Jahay pa rin nga. Pati hindi yung agitan. Ano lang pangutana kay kanya among grupo. Stop 40 ni. Sa porte niya. Oh. Bumlag laro ka short mo niya. Sinilas pagid mo. May lisensya. Ano? Gawa kay sapatos oh. Oh, Na violation. Oh, violation na. Sapatos. oh, wa sapatos. Oh, wa sapatos. Ato ni lista. Ang ko sinilas. Lista din. Wa sapatos. Di na pwede. Wearing slipper. Oh, nya. Kamu sa do, ano mo ka sapatos sa nga. Ayo kami may check Kami may nag-checkpoint. Nega motor ni. Checkpoint na ni. Ay lagi Palaga. Palaga sa ato ni isuot. Suwat kay palag. Arrogant. Oh, arrogante. Arrogante. Tao. Kaning kuan sir. Kaning wearing slipper 5,000 is ro. Na, kadako. 500 naman na. Sa 5,000. Ano lang pagbuot lagi kay mao na mong patakaran nga sa mo. Bakit pa kayo yung banner ko? Ya. Sige reklamo. Reklamo. Ikuha na. Ay lista. na. Arrogant. Apil na siya. Arrogante ka po. Kanya, wag pa mo Kaning arrogant. Sama na Kuan yun. siya. Kuwent taon eh. Karang ato na pangiyon, imbis Kwintas po, di 15 ba? lang. Di ba pwede magpintas? 10,000. Ha? Di ba pwede Abay magpintas? pintas oh. Yung punta mo na sir. Violation di ba? Technical Biyak ka. ha? Nindot di ba? Violation na. Isa man. Violation na. Violation ka ba ni? Oh, apil na. Ato buta nga ka nagpintas. So, apil ni Ray? Apil na. Apil na, kay- Violation na. Kani siya matuok man gani, masangit ka kanang kuan sa kamunggay. Maore ka matyan nimo. Opo, pay pangingo ko. Pagkati ito Taman. magkamot. Ano na sir? Mayo ni. Ayun lang. Apil lang violation. Ang kanang hugaw ko 5,000 gapon. Ano sir? Para dito magdugay ni. Pagdialan ko, bilhin ako ng kwintas ninyo. Oh, may pa. Ya, unsa ba? May pa bilhin. Sige. Biling pintas. Ano? Sige. Silver mo na. Unsa man pintasan ni? Gold na. Gold eh? Gold puti lang siya. White gold. Usap mo ha. Reklamo kita mo basta usap mo. Reklamo dito. Reklamo lang. Laos. Siya. Driver reklamador gina. Nawa. Ilat na sa siya. Dito sana. Guniti. Na pa magini sunod ani. Guniti na. Gunitan. Ikahuman na ni. Kulitan duwa.
Antonis Pan, pag-asa ni. Adto na sa pag-asa baktan. Pag-asa ni, pag-asa. Sige, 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 paabot ah. Ano yan yan? Paabot, paabot ah. Nara sila Edri. Ay, chikuin. Patay, Dahil patay may gilid. kilomit na ha. Pero yun na. Sa'yo lagi na yung stop. Sa mga spilling stop. Stop yan. Win. Di ba oo ng stop? Lagi na. Wait. Makatingal sa. Sa mga ikaw bukuha, no? Di mo man yung tahilmit sa umay ikaw. Huwag naman, stop to stop. Pero ang problema, nagkalatagpuwang ani, oy. Ang problema, wala kayong kumit. Yan, padayang tatanin. Saman. Sa asam na ako patay layad yan. Nasad. Nasad. Iti lagi rin mga tawanan. Nangunong po. Murag pa, murag pantay ka sa chikuin ta. Lagi ni, kuhan ni. Murag paraho tari. Pagitaan tari ko sa bendisyon niya. Dre, boss. Tapi dapat. Kasi po mo. Sir, kanang nangapon dia sir. Ngapon. Nag-checkpoint sir. Ya, Win. naka lisensya dia sir. Ha? Sa mo eh. Wala. Kasul. Wala yung siya. May lisensya. Siya. Ato ning Pero ako mungutan lang ko ba? Ay, bukid ba niyo? Nga may tikoy dali. Masudad naman ah. Ini lang palang sir kay mo na mo kuan sir. Polisiya. Mo ni polisiya no. Ay, sa ang inyong halang yung kuwalang stop lagi kayo. Hindi lagi na. Ano na, kuhan na, okay na. Ay na kay. Ano na nakuha na? Amo mo na suwat. Mo na sila among sinuwatan diri. Ay lang kuan nagasa ni mo diri. Ano pa? Ano? Ano lang yan tudungahan ba niya? Huwag ka nang magkakit kay bukid eh. Wa sa lisensya. Lisensya, Lisensya. Karing wa lisensya sir. 1,000 naman sir. Kuwan ang kuwan. Okay. Ya, na, 1,000 ya. Dahil na rin. Wa ba kay helmet kanawa? Ting ako nga bukid. No helmet. Taan. No helmet 5,000. Hindi na ba kutipuin karon ko kapantay. Sa pila ni. Wala, hindi na ko. Oh, napag-isay ka ng kuano. Kaning kunsa mo. Hindi na pwede. Di na pwede mag-drive. Di na pwede. Ah, Violation violation na niya po na. Ano man? Okay. Papalitay ka nang masangit na ka sa punuan sa tamatis na. Lamba ka na. May gusto niyo nga para makalahos mo. Hindi kita mera pa mi. Unsa man? Kaya na pa may kuhaon lagi. Pakatan ako sa'yo na. Unsa may naan nyo da? Unsa na lagi mo sa? Unsa na? O, cellphone po. Cellphone ra. Unsa mo cellphone? Android ha? Oh, Android. Ha? Tanaw ko na, tanaw. Android ang cellphone dai. Para kalahos. Pero oh, May tagibili na. Unsa may Mo may Android? O, muna yung Unsa bigyan. na? Are. kanila ang may bilin. Amay na kissing. Are. Kaya. May bili na para makalahos ka. Ya. At ko na mao na may bayad. Basta ang imong violation one katindad ni sa 20 mil pero ato lang istoryahon. Dili lang imong cellphone. Bili na para makalahos ka. Batimil ha. Oh. Inyo na lang ang cellphone. Wato na mo. Kay batimil ka na. 6 mil na. Oh. Ah. Marka namin. Inyo na lang ang cellphone eh. Kung may klaro. Hindi na ka mo. Suga ato. Kanawa. Wala ba yung lisensya? Kailan na sad? Ano, buli pa Kailan yun. na? Asa ko? Na cellphone, na Pintas. silver. Kanawa. Diskarte na to nindot kinatong diskarte jingkuing dangari. Ako ni Butang. Butay, dili butang. Basta kay magpaabot patag motor ha. Oh. Karo taon. Sipa taro. Ipa taro mo. Matanaw do mo. Paabot ka usan lang ka motor to paabot. Mula ito, awa di ka bantay do. Bawa di ba usan lang ka paabot. Ah, tara. Kasi ning kuha na ni. Nanay motor nagpaabot to. Ah, nanay padong ring motor. Ato ni atangan last ni siya. Oh, last. Ha? Tanga dre. Ay, ganun unong mo. Naani. Sige, paabot to. Nani gini something ni ganun unong. Oh, maragwa gini lisensya. Nagkaupaw lang sa kayo. Oh. Lolo. Padung usa mi nagunit mi. Ha? Asa mi sila? Ay, lagi. Kaya kikuin. Ha? Eh, ikaw kakita. Yan nga kita jay. Kita ka. Basta makasat. After na yun. Paon na ako, mga gagtuwal ba siya? Ni mo kag nagkay na butay mo ka. Ni mo kita. Saan ako nangilon? Dito la dito. Ha? Dulu. Uy, manimik. Nung. Lisensya, checkpoint. Oh, checkpoint ta. Ama lisensya ni mo, wa pa kay helmet. Nilas pa ka. Ay, kita ko eh. Unsa naman tao ni? Ha? O na may mga depensa ng mga Yawog na ni. putuan na. Tapos eh. Putuan na. Oh.
checkpoint na, checkpoint. Stop, checkpoint. Eh, lisensya, lisensya. Kaya baka nga, ubog may suro ka? Ubog na, ubog. Ato ni Ikon. Ha? Ato ni Ikon. Ubog ba ni? May something ni. Ha? Dini, ubog. Ubog eh. Hangyo siya, hangyo siya. Hangyo siya, hangyo ni siya. Mo ba? Luya sa rin. So, ano pa sa puso ni? Sa sakay rin. Buta. Buta. Ha? Buta. Yawa rin. Ang malisensya ni. Yaman. Dagat.